Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubag, maayong hapon ninyo, ingon man, sa mga suking tigpaminaw ning inyong programa. Mag-share lang ko ninyo, ni ining akong kibating kabalaka. Minyo di ay ko mga idol, og ni ami karon nagpuyo, ipon sa akong mga ugangan. Og ang problema, Ayaw lang kauwaw diris amo, Jane. Inato ragod. okay na maoy, way problema. Nahala, i-arrange una ng mga gamit ninyo din ha kay magluto una ko. Sige ma. Uy, kahadlok pag tinanawan sa igsoon ni Brian. Han? Ngaro ko? Ang imo igsuonan ba? Lain lagi ka siya tinutukan. Ida-anak ragyuda siyan. Di ay pa. Abi ko manggudog na suko siya. Medyo na amagunay, diferensya sa utok han. Ha? Kaluoy po niyahan, uy. Gani, ikaw nalay sabot. Way problemahan. Kuya Totoy og Lola Hubag, nasayod ko nga may gamay o may apan sa pangisip ang igsuon sa kumbana. Pero wala ko mag-expect nga usa ka gabi ana. Bation kog trauma tungod sa nahitabo. Han, bulakaw na ko. Ampinghan ha. Love you. Love you too. Paway og sayo ha. Ayaw sige Facebook. Ay, mag-Facebook ragugo ka diyot. Nya umpaway na. Sige han. Ang bata, patulugag sayo. O lagi, ako na'y bahala. Ampinghan. Ay, lamig yung ipiyong. Uy, si Ariel man ang nisulod. Oh. Noon sa man ka! Nga manipa ka man! Nga nang gidaman ni mo na imong anak diri sa mong balay. Ha? O kung sa may problema ha? Kung dalhon ko among anak ni Brian? Jane, unsay nahitabo? Si Ariel ma. Nikalit lang pamatid. Nakuyawan kayo ko. Pasensya ka na kang Ariel. Pasensya na, Jane. Kuya Totoy og Lola Hubag, na-trauma gyud ko sa nahitabo nako. Kay naghigda na gyud ko ato. Unya, sa kalit, gipatid-patiran ko sa igsuon sa kumbana. Wa ko masayod kung unsay sala nako mga idol. Ug asa siya nabikil. Sabtan dalagudhan. Unsaon nga, may sakit man si Ariel. Makatrauma manggudhan. Kinabang mahadlok ko magunahuna nga base sa sunod, lahi na sa diyang buhaton sa kuha. O di ba ka sa tong anak? Han, please. Ay lang good pag-overthink diya. Dili ko lang kalikayan, Han. Nahadlok yung ko sa iyang gibuhat. Makatrauma kaayo. My goodness! Basi sa sunod day, dakdakan kag bato samtang natuwang. Unsa? Kadlok po na dayo eh. Alangan, may diferensya magkana sa pangisip. Di gyud layo nga may tabo na. Unsa ka dain noon kung kalitan kag duslakan o kutsilyo ha? Hilom gani be, imuha man noong samutan akong kahadlok. Bruha, mga posibilidad naman ni ako nga ba? Kung naa palang lagi ko'y kwarta, day. Maglain yung kong balay, uy. Di ka ko mangipon o ba na naiigsoon? Kana pa ni kamuti day nga makalain mo puyo? Kay scary kayo. Wata masayod unsay sunod niyang buhatuan. Gani, nabalakag yung kong mayo.
Kuya Totoy og Lola Hubag, natroma gyud ko sa nahitabo mga idol. Kamu ba na may kalitan lang og patid? Samtang gahigda, nga wa mo masayon kung unsay rason kung anong gibuhat niya kadto. Mangayo ko ninyog tambag mga idol. Kaysa tinuod lang, nahadlo ko sa igsoon sa kumbana. Kung may kwarta lang yun siguro, hagbay ra tingali kong nihawa diriya. Kay lisod makiguban sa tao nga may diferensya sa pangisip. Palihog in town, tambagi ko ninyo. Dagan kaing salamat ug maayong hapon. Ang inyong letter sender, Jane. Maing hapon sa tuang letter sender si Jane. La, maing hapon. Maadyong hapon sabi mo din ha, Kuya Totoy. Ug syempre nimo po diha may labs 14 na gyud karon na niya kay ang 15 sa Baduman malamang sweldo karon. Kanang libog kasi mo hang feeling bagay. Sweldo, happy lagi pagdawat twins magic. Nawag ting dayon kay gibayad das uta. Pero ganon talaga ang life loves. Sige ra, utang, bayad, utang. Ganon lang. Laban lang. Hala, aritang Inday Jane. Karon kay kahibaw naman ka nga ang imuhang bayaw naa di ay daot sa utok na problema, di masabtan, so ikaw na lang mo adjust. Di ba la? Maug yun, Day Jane. Ikaw yun ang mag-adjust ani day sangan nga nangipon mo diha. Mag-amping na lang yun kaday kay ambot unsa kay ihang pananaw sa imuha nga giinitan man kaniya. Kung naamoy kwarto diha day, mas okay siguro kung manglak ka kung mulakaw na imuhang bana. Ang problema kung usara mog tulugan, naba mo sa sala kay di gyud nimo siya makontrol nga dili makaduol nimo kay open man. O kabalo naman ka nga, dili tarong niya pangisip pa. O nagi siya, kumbaga kulang-kulang, kinahanglan na siya pagsabot, kinahanglan siya atensyon, kinahanglan siya pag-alaga, o kung ugaling manapat mangali siya, violente siya, mukalitra siya panghilabot sa inyo, o ikaw nila mag-adjust para di na ka mautruhan, di na ka masipaan, o simba ka palayo, dili na lang natuhulato, no? Nga basig labaw pa sa sipa ang iyang buhaton sa imo, kay wala siya kabalo siyang gibuhat, o wala siya kabalo kung sa'y tama o mali, kay matod pa nimo na siya'y problema sa pangutok. Di ba la? Bation kita kabalakaan ni day kay manakit manggod siya. So sa sunod, kung di gyud ka mag-amping, na pagipuruhan nga mausban pa ka. O hinaot nga dili mas worse ato iyang gibuhat nga gipatid-patiran ka. Tama imong gibuhat. Kung napalay saktong kwarta, pwede mo mabalhin, pwede mo maglahi, para naay peace of mind. Di ba la? Maog yun day, kung pwede pa lang yun ba nga mapangitaan ninyong pamaagi, kamo magtiayon ba? Bahala gud og gamay lang nga balay o simple lang basta ang importante nga makalain mo aron nga dili na ka manirbiyos kay wa man ta masayod kung unsa na po'y sunod buhaton sa igsoon sa imong bana nimo. Nya labi na nga nasay kasuko sa inyong bata ngano ka unsa ihang pananaw anang bata. Sakto jud kala. Kada man nagtiayon nga bag-ong minyo gusto ginang maglahi kay gusto og peace of mind. Gusto og lihok nga wala kay gikinto-kinto. Unsa pa mga butang lang nga advantage kung maglahi. Way magbuot nimo, way masuko nimo kung dugay ka mo mata, kundi ka magluto diha, kalihok-lihok kag tarong sa inyong balay, makapang-arrange ka sa gusto nimo. Basta lahi ra gyud pod kung maglahi mog balay. Pero case to case po ni siya kay naman po'y uban go diha nga mga ginikanan nga dagko kay balay nga way nagpuyo. So depende ra pod sa sitwasyon. Hinaot pa unta day nga makalain na mog puyo day. Yes, tama jud ning istorya ni Lola. Unang kamo nga naa pa diha galisod karon, dili kinahanglan og daghang kwarta para makabalhin mo. Bahalag mo balhin mo dito sa gamay nga lugar para safe mo. Di man kinahanglan og apartment yun o dakulo na o paliton gyud ninyo iluti dayon kay magbalay dayon mo, dili kinahanglan na. Kinahanglan nga makasugod mo nga kamo-kamo. Di ba la? Yes, sugod sa diha sa kanang pinakasimple, kanang sa ma-afford sa budget, diha lang sa good. Eventually kung naanay kwarta gyud aw, pwede na ka magbalay og imuha, basta hinay-hinay lang yun. Charge to experience na lang na og ayaw na utruha nga moduol pa sa iyaha kung dili importante. Salamat sa imong pagsalig ning atong programa
Dear Kuya Totoy ug Lola Hubag, Salamat Inday Jane. Kamusab diha my loves kung naamoy suliran sa kinabuhi, sa gugma unsa pa na din ha. Ayaw na mo kaulaw sa pagpadangat ana din hining atong programa. Pwede ra kaayo mong mangalyas my loves. I-PM lamang ko Lola Hubag, Love Radio. kabisyo ay kalimot like, share and follow sa tuwang social media accounts Lola Hubag Love Radio, Kuya Totoy Love Radio Davao ug Love Radio Davao. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang! Always!